Na rescue ang usa ka minero nga natabunan sa nahugno nga tunnel sa Purok 12, Barangay Mainit, Nabunturan, Davao de Oro kaganinang kadlawon. Daling gidala sa ospital ang 28-anyos nga lalaking nga giilang si Alvin. Human nga natrap ug natabunan og debris sulod sa kapin na pulo ka oras. Migamit og mga heavy equipment sama sa backhoe ang rescue teams aron nga mapadali ang rescue operation. Parayong ginaimbestigahan sa mga otoridad kung unsa ang hinungdan sa pagkahugno sa tunnel.